Ingon sagad sa mga bata nga nag-edad og 3 anyos pa ubos, magkat-un pa lang sa pagbasa sa alpabeto, kining usa ka batang bisdak makapawaw ang abilidad nga iyang gipakita sama sa pag-ila og pagtimaan sa mga imahen ug mga ngalan sa mga santos. Ilailahon ta siya pinaagi sa report ni Mark Reggie Abella. Mama Mary. Inay nga mga letra sa alpabeto o baka nursery rhyme, ang kat-uno nining 3 anyos nga batang bisdak, mas gusto siyang makaila sa mga ngan sa mga santos. Pedro Calungsod, very Pedro good. Calungsod, yes, you are correct, Gab. Louder. Wow. Siya si Gab Caloscos, 3 anyos, taga Barangay San Jose ning Dakbayan sa Sugbo. Ang iyang mga ginikanan sila si Cheche ug Paulo Caloscos, aminado nga talagsaon ang katakos sa ilang anak. Asoy sayang inahan nga matagsulod nila sa simbahan, modul kini sa mga imahen sa santos ug ipaila-ila sa iyang anak. Human niini, dili na makalimtan ni Baby Gab ang pangan sa mga santos. Nag-start siya katong since nag-pandemic man tanaw karon na ako mangyapon katong 2020 nga nag-lockdown na jud ta then seldom wala naman ta makasud sa simbahan no. So dito nag-start katong virtual mass na. So magtan-aw mi sa Basilica nga channel. Gawa sa pagsag-o sa mga ngan sa imahen sa mga santos, na memorize usab ni Baby Gab ang atong national anthem. Wayang magiliw, pala sa singalanan, alaw ako. Usa lang si Baby Gab sa nagpamatod nga ang bata dali rang tudluan kung adunay saktong giya o suporta sa mga ginikanan. Kauban si Clans Gabutin, Marco Giabella. Balitang Bisdak.